Hoy, sa mga na'y planong mulaag o magtampisaw sa tubig, anay perfectong lugar alang kaninyo, ha? O bisan pa man nga ilado na kinis kadaghanan, di gihapon daw mapulan ang uban sa pagbalik-balik din. Busa mga kapuso, manlaag ta ug magpabugnaw ta sa Kawasan Falls sa lungsod sa Badian, uban ni Chona Carion. Gikan sa dakbayan sa Sugbo, 3 ka oras nga bus ride aron imong maabot ang lungsod sa Badian. Dinhi nahimutang ang popular nga Kawasan Falls nga nagsaan dili lamang sa mga lokal apan sa mga langyong turista usab. Sa 20 pesos lang nga entrance fee, makasud ka na. Gikan sa highway, kinahanglan nga mulakaw og 20 minutos usa nimo maabot ang Kawasan Falls. Dinhi mahimo ka nang mag-swimming. Ug aduna ray mga life vest nga marintahan didto. Lakip na ang mga tables nga mahimo ninyong butangan sa mga butang samtang nag-enjoy og swimming. Bisan pa man sa daghan ang mga mobisita sa dapit, apan nalingaw sila sa ilang pagbisita. Are you having fun? Yes, very much, and it's very beautiful. First time ba dyan ako makain sa Kawasan and it's worth the walk din siya. Chona Carion, Balitang Bisdak.